Asan ta ka pa dong? Noon ta ko'y adtoon. Suri-suri sad. Ikaw. Padong ta ko ila kasmate na ko ingon niya. About na nilang Lawrence no. Kabaw na day ka? Oh, nagstorya mi kahapon. Galibog ng bayato kayo siya. Gusto na ba ming Lawrence about ana? Pero ako sure kung unsay tinod ni istorya. Sa akong nahibawan mo, may intention si Smith. Di man sa ito niya entertainer ng uyab ni Lawrence. Friendly approach naman niyang gipakita. So nagchat-chat jud sila sa uyab ni Lawrence. O man sad kabaw si Lawrence unsay rason nga nung cold niyang uyab. If adto magud mo share iyang uyab kang Smith, di na nila masolve ilang problem ni Lawrence. Dapat di na nila daganan ilang problema. Blind kay si Lawrence nga nung nasuko uyab niya. Abi jud niya na gasilos ra. Feel na ko murag kulang ilang time sa usag-usa. Di ba kamo sige kakuyog ni Lawrence? Oo, sige may gadua games. Wala man may laing lakaw or suroy. Di sad may malakog layo. Pero night time si Lawrence nga mo-communicate siya sa iyang uyab. Kana mo'y dili ko sure. Pero wa ko kabalo ha. Pero feel na ko dili time ilang problema. Pero okay raman nga di sila magstorya sige. Pero wa ko kabalo if na sila trust sa usag-usa. Mawitaw, night times nga mabisi ta. Nasa times wala tay buhaton. So usahay, di kaya ta maka-communicate sa atong uyab. Pero kung ni-trust juga si mong uyab, di juga makunaw lain. Overthinking will ruin everything. Pero para na ko no, need nila ila-ilaw ng usag-usa. Namang ko tayo lain-lain nga priorities in life. Pero para na ko, dili ta ka demand kung say ganan na to para sa upan. Not sure if love jud nimo sa katao, need pa ka mo demand og time. If love nimo ang usa ka tawo, no need na ka man demand og oras. Not sure po ko kung love nimo sa katao, need pa ka mo demand og trust. Trust is earned, not given. Pareha ra na sa respect. If you love someone, learn to trust and respect them. Isagwa pa na nila gipangayo sa imo. Naghuna-huna ko sa aton sa una, unsay pamati kung magkuyog tang duha. Kay naibo ko ni mo sukat sa una pa, walang kunisulti kay bata-bata. Pero karon kita kay dago na, akong gisuwayan kung pwede na ba?